Paul says in Philippians chapter 4 verse 13, I can do all things through Christ who strengthens me. Kana nga verse, niingon si Paul ana kay tungod na sinatian niya ang pagkagamhanan sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Na sinatian niya ang gugma sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Bisan pa man niagi siya sa mga sitwasyon nga dili basta-basta. Niagi si Paul sa mga sitwasyon nga di basta-basta. Yes, ingana gyud ang Ginoo kay ngano paagion gyud niya ang iyang mga anak sa mga mahihirap nga situations. Paagion gyud ni God ang iyang mga anak sa mga sitwasyon nga dili basta-basta nga ang Ginoo ray makasolve wala nay lain. Yes, kanang makaingon gani ka nga unsa man gyud ni nga sitwasyon nako Lord. Kana gani makatawa na lang ka sa sitwasyon nimo nga tanan nagdungan na ang tanang problems, pero ang Ginoo kay kabalo man ka naa kay Ginoo, so makatawa na lang ka ba kana mura gani kag ma-shock ka sa mga situations, pero ang imong heart wala na pressure kay kabalo ka nga naa kay Ginoo. Yes, dili ka ma-pressure kay tungod gibaid naman ka sa Ginoo, gimold na kaniya, nahimo na niya sa una ug kabalo ka nga himuon na pud niya karon sa imuha nga ma-solve pud nimo, ma-overcome nimo kay naa siya sa imuha.